May hapon sa tanan. Ako nga panahon ko makaigsunan sa ribatal. Gi pamatud-an makaigsunan sa atong igsuon nga ang taga-Israel lamang ang ginidid-an sa pagkaon sa karning baboy ug walay labot ang Kristiyanos ingnan sumala sa Biblia. Unya makaigsunan pangutan-on nato siya nga sumala sa Biblia kining walay labot ang Kristiyanos. Unya mo kisi-kisi na siya makaigsunan kay wala man gyud mabasa sa Biblia nga ang iyang tema nga iyang gihimo. Mo ni makaigsunan nga ang ginigar nako ni kay dunay napuno dinhi makaigsunan nga wala diha sa Biblia. Mo na makaigsunan nga gingon niya pamatud-an ko ang mga taga-Israel lamang ang gidid-an sa pagkaon og karning baboy ug walay labot ang Kristiyanos sa giingnan sumala sa Biblia. Unya makaigsunan nga nganong may negative ko niya ni tungod kay si Kristo makaigsunan mismo ang nagtudlo o makaigsunan sa mga iyang mga sumusunod sa panahon makaigsunan sa iyang pagpanudlo o sa iyang pagpanudlo makaigsunan ang iyang gipamatud-an makaigsunan nga kining mga balaod o mga propeta wala niya ni wala mo na makaigsunan nga ang nganong naapil ang mga Kristiyanos mga igsuon nga niining panahon nga naapil ta niining nga dili ta magkaon gyapon ta dili ta magkaon makaigsunan sa karning baboy tungod kay ang balaod makaigsunan ang balaod ni Ginisos ang balaod makaigsunan ingon niya Hudiyo siya makaigsunan unya ingnan niya wala ang balaod mo na og propeta mo na ang siya ang mutuman niini mo na igsuon nga ang pamatuod ni Kristo ang pagtulon-an ni Kristo mga igsoon, ang sumusunod, ang gitun-an niya mga igsoon, nga iyang mga sumusunod, mao ni ang mga Kristiyanos, mao ni mga igsunan ang iyang mga sumusunod. O kining sumusunod niya mga igsunan, nahimo ni silang Kristohanon, tungod kay dunay pagtulon-an si Kristo, nga nawala ang kasuguan, muna nga unsa man kasuguan, alala mo atong kasuguan sa Hintil mga igsunan, nga si Kristo man, unsa man, Hudiyo man si Kristo, muna nga, ang iya pong gisultian ang mga Hudiyo o nagpasabot igsoon nga iyang gitun-an ang mga Judaismo sa pagtulon-an sa Kristyanismo nga ang muka ang pagkaon ng balaod sa pagkaon makaigsunan usa niini ang baboy makaigsunan sumala sa Levitico nga ang pagtulon-an makaigsunan mao na pagtulon-an balaod ni sa Israelitas o ang balaod sa Israelitas naapil niini ang baboy tungod kay balaod man general term may gamit. So nagpasabot igsoon nga naapil ang baboy, naapil makaigsunan ang mga kasuguan sa Israelitas nga mao makaigsunan nagpadayon pa na. No, ingon si Kristo, wala ako mianis pagsalikway. Unya, ang ingon niya makaigsunan sumpay niya na. Mintras mulungtad pa ang langit ug yuta, walay pagkasayloan niya ng suguha. Bisan unsa katulpok bigsoon, mo na nga ang ligon kay prinsipyo makaigsunan ni Kristo nga ingon nga maoy founder makaigsunan sa Kristyanismo nga iyang pagtulon-an makaigsunan iyon siya ang makapahuyang pagaling niini nga balaod niini nga sugo igsoon unsa man mahimong labing iwit sa gingarian sa langit unya igsoon labing iwit og ang magkapadako niini nga mga sugo makaigsunan unsa man labing dako sa gingarian sa langit o mo na ang programa makaigsunan sa Ginoo nga ang Ginoo makaigsunan ang ni Kristo makaigsunan iyang pagtulon-an unsay gusto niya ang gusto niya makaigsunan in Mateo nga ang yun sa Mateo makaigsunan kapitulo 5 nga kung dili kamo ang iyong pagkamatarong mulabaw sa eskriba o sa parisyo dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kaya ang tumong makaigsunan sa atong kinabuhi karon sa atong pag-alagad ingon nga mga Kristohanon igsoon unsa man gingharian sa langit ug mao na makaigsunan nga mianhi si Ginisos kay iya tang tabangan ni ana nga pagtuman sa sugo kay dili nato makaya makaigsunan ang pagtuman sa sugo sa mga Israelitas mo na nga iya ha makaigsunan gi hatag ang iyang buktong anak aron sa pagtabang ni ana sa pagtuman ni ana nga sugo kay mintas mulungtad pa ang langit yuta naa pa may langit ug yuta mo na nga nagpabilin gyapon ang sugo kay mintas langit ug yuta ang mga pahuyang ni anang sugo makaigsunan unsa man labing iwit sa gingarian sa langit ug mao na igsoon nganong nagpabilin ang dili pagkaon makaigsunan sa baboy tungod sa balaod sa mga Israelitas nga unsa man wala na isalikway makaigsunan ni Kristo
unya makaigsunan si Kristo mo'y pundasyon. Sa unsa man? Pundasyon sa pagkristohanon unya nahimong tinun-an ang iyang mga tinun-an makaigsunan gisaysayan ni ana. Unya mo kaigsunan, mao na siya nga nalig-on kaigsuon nga naman ingon sa Apostol Pablo makaigsunan dinha sa Roma kapitulo 3 bersikulo 31, nawala ba ang kusuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayud. Kung kaigsunan tungod kay ang panahon sa Kristiyanos. Objection, tinawag moderator. Okay. Ang amuan tima may tungod sa karning baboy, force na siya balaod. Naabot na siya mga kasuguan, kuan mo, dagan siya layo na siya maayo. Okay, wala na layo, Mr. Moderator. Kay ang pagkaon sa baboy, sugo na siya, balaod na siya. Una nga naas na nata sugo kay tinawag moderator, siya may negative sa akong tema. Busa kinahanglan nga supakon niya nga ang pagkaog karning baboy dili lamang sa Israel gihatag kundi lakip sa tanan o supakon pod niyang gingon nako nga way labot Kristiyano sa giingnan. Mo na katungdanan sa usa ka negative. Di siya magbuhog iya. okay, klaro magay na Mr. Moderator. Nga ang akong ipamatud-an nga makaon gyapon ang tungod sa balaod nga wala niya wala. Dili naman na kinahanglan nga tultud pag ang balaod general term na siya o naa diha ang baboy nga wala gisalikway ni Kristo panahon sa iyang pagtuon, panahon sa iyang pagpanudlo sa panahon sa Kristyanismo, panahon sa Kristohanon. Okay, niya. Kung mahimo dito kita sa pagkaon, nasagol man gud Brother Jando ang balaod og pagkaon. Ya gilambigit lang gyapon niya. Kung mahimo diha kita sa pagkaon, Okay. sa gipamahayag niya ganihang mga bersikulo kapitulo, mao imong lumpagon Brad Kapapas. Okay, mao na mga igsunan nganong nagpabilin mao na siya ang rason. Kay dili man na siya mahimo mga igsunan. Og mao na nga negative ko tungod ni anak nga rason. Og mao na mga igsunan nga ato nga igsuon nga mukisi-kisi na igsuon nga iyahan na siyang supakon mga igsunan dili gina masupak tungod kay ang si Kristo ang pagtulon-an niya mga igsunan sa iyang mga tinun-an nalakip mga igsunan diha ang pagpadayon sa pagpadayon mga igsunan sa mga ginili sa pagkaon sa karning baboy. Tungod mga igsunan kay naa diha sa balaod nga wala niya gisalikway. Ug ang balaod mga igsunan sa karning baboy naa diha mga igsunan sa wala niya gisalikway nga mga balaod. Muna igsuon nga ang ato nga igsuon nga nagpamatuod ni ana nga walay labot ang Kristiyanos. So dili na siya madawat mga igsunan kung naatas pagtulunan makaigsunan panahon ni Kristo. Kay si Kristo mismo ang nagtuon ni ana sa iyang mga tinun-an. Ug ang iyang tinun-an makaigsunan, mauna siya ang mudala sa mensahe gikan sa Jerusalem ug hantod sa kinatumyan sa yuta. Ug hantod sa katapusan sa kapanahonan. Ug karon mga igsoon, wala pa mintas mulungtad pa ang langit ug yuta. Walay pagkasayloan ni ana nga mga balaod ungusan niya na mga igsunan ang karning baboy kay naa man sa balaod. Muna mga igsunan mintas mulungtad pa ang langit ug yuta na nagpabilin kana nga sugo nagpabilin kana nga balaod mga igsunan. Muna nga diha sa Kristo mo lig-on kayo si Kristo nga nagpamatuod niya na kay siya may mismo nagtudlo dili sambingay mga igsunan literal nga naman si Kristo klaro kay mga igsunan Hudiyo o yang gitudloan mga Hudiyo mga igsunan nga gikonverter mga igsunan niya sa iyang pagtulunan igsoon ingon nga siya mo'y founder igsoon sa mao nga pagtulunan. Ug mao na mga igsunan nga iyahang gipamatud-an ni Kristo nga kining pamatuod mga igsunan sumala ni Kristo nagpabilin pa mga igsunan kanang wala pagkaon sa karning wala pagkaon mga igsunan gidid-an sa pagkaon og karning baboy tungod ni ana nga katurungan. Og tungod niya nga katurungan mga igsunan ang kasuguan igsoon sa pagdili sa pagkaon og karning baboy nalig-on mga igsunan nga naman tungod kay si Kristo mismo og ang sumusunod niya na mga igsunan mao na ang mga Kristyanismo. Alag mo ingon tag sumusunod ni Kristo mga igsunan mga Hinduismo tungod kay ang nagtudlo mga igsunan Christ ang founder mga igsunan sa mao nga iglesia o founder mga sa pagtulunan nga Kristiyanos o niya. Objection. Objection Brad Jando.
Ang ako objection na abot na butyag iglesia. Palihog lang gud bing nga ug unsay aton tema nga gilalisan. Di ato ra katapon. Okay Brad, ang iyang objection nga pwede sa pagkaon lang kay niabot ka siya. Okay. Mao na makaigsunan nga maapil magyud ang tinuod nga Kristohano kay namang gutas Kristiyanos. Mao na makaigsunan nga ang lig-on kayo nga napamatud-an nga ang balaod makaigsunan sa karning pagkaon o karning baboy na apil diha makaigsunan sa mga balaod nga wala gisalikway sa Dios o niya makaigsunan mintras mulungtad pa ang langit ug yuta walay pagasayloan ni ana nga balaod makaigsunan nga gipundar makaigsunan ni Kristo ingon nga siya maoy kining founder makaigsunan siya mao kaigsunan maoy tamdanan maoy sundanan makaigsunan sa mga sumusunod niya ingon nga mga Kristiyanos. Og dinhi na siguro tama Nixon. Kinet ang ato nga pagpamatuod. Salamat sa batal ni Brad Kapapas. Sunod sa atong nindot kayo nga hilisgutanan karon. Sunod gilayon ang 8 minutos nga mga cross examination ni Brad Jando Alabado ang affirmative side. Okay, akong unang pangutana mao kini. Moyon ka Brad Mars Jean nga sa Leviticus 11 mabasa nga ang baboy gidili pagpakaon. Okay, oyon ko na ang Israelitas nga gingnan. Okay. Kay Israelitas nga gingnan anang panahon na sa Leviticus 11 na nabay Kristiyanos? Okay, wala pa Kristiyanos ano panahon na. Nadawg na. Matod ni wala pa Kristiyanos niya na. Wala pa Kristiyanos. Magpauling labot nga kay sunod nga pangutana Brazando. Kay pangutana imong panahon duway gyud daog na unsa man mo. Yang gingon. Pangutana imong katungdanan ligi ba daog ka? Kay sa Brad Kapabas. Brad Kapabas. Napa may oras Brazando. Kung nakapuntos ka dito nga punto, lain na pod nga pangutana. Ano nimo nga nindot gihapon pangutana. Sige kaya aron dili lang masayang ang oras bisag daog na ato na lang padayon. Moyon ka Igsoong Mars Jean nga sa Salmo 147:19 ang balaod gihatag sa Israel. Oyon sumala sa imong gingon. Ug moyon po ka nga sa Salmo 147:20 walay labot ang ubang nasod sa gingnan. Ang gingnan na ang Israelitas way labot ang Kristiyanos. Okay. Lain. Ang panahon sa Kristiyanos naa sa bagong tugon, Mr. Moderator. Mo na nga dili ingnon sa Dios di ana nga naa nas panahon sa Kristiyanos kung kay ang giingna ang panahon pana sa Israelitas. O muna nga ang panahon sa Kristiyanos naas bagong tugon, pangutana nis bagong tugon kan naa ang Kristiyanos. Mutana ka ay pagkuwag daw kalawa ka nang utangin daog kag dili. Sunod nga pangutana Brazando basta wala dito ang mga Kristiyano. Aman diha kanamos Kristiyano sa Mateo, naunsa man ning utana? Sa Salmo, sa Levitico, yan ko ni Brad Kapapas nga wala ang mga Kristiyano. Sunod nga pangutana Brazando. Sige, ikaduha mo na ito. Ato pa na yun. Igsoong Mars Jean, oyon ka sa Mateo 5:17 balaod mo sa gisgutan dia. Sumala sa uban nga translasyon, pero ang original nga translasyon wala iya may balaod ni Moses dia. Pero oyon ka ang dunay mabasa nga balaod ni Moises ang nabutang dia. Okay, ato tas original naa ang balaod dili mo wala dia ang Moses. Okay, sunod nga pangutana. Kay nambabasa man di ay sa ubang version ang balaod ni Moises. Oyon ka sa Malakias 4:4 ang balaod ni Moises gihatag lamang alang sa Israel. Ang balaod ni Moses pero ang balaod diha makaigsunan gikan sa Ginoo man ang gisgutan diha sa Mateo. Oyon ka ang Biblia nga nagsultig balaod ni Moises na makakto. Sayop na nga pagka-translate igsoon. Okay. Karon sunod nga pangutana. Katong Jerusalem Bible nga paborito namang gamiton unsa nabutang balaod ni Moises o dili? Balaod na dili wala yung balaod ni Moses. Kung mabasa na ako diri sa Greek nga dunay balaod ni Moises, ang kuno na pud nimo karon nga namakakapay ingon nimo wala sa original. Okay, ang mensahe gikan sa Jerusalem wala gikan sa Griego. Mo na ang ato nga pamatud-an, akong ipamatud-an, ang gikan sa Jerusalem wa ko gay pamatuon nga gikan sa Griego. Di ba akong pangutana ba kung mabasa na ako sa original nga Mateo 5:17 nga dunay Moises, ang kuno ba nimo nga namakakapay ingon nimo wala?
Ang original gikan gitubag lagi nako igsoon nga gikan sa Jerusalem ang original kay ang buhat 1:8 ang mensahe gikan sa Jerusalem dili gikan sa Griego. Okay, sunod nga pangutana. Muuyon ka karon nga sa ako ang tema giingon akong walay Kristiyanos kidid ang pagpagkaog karning baboy o musupa ka? Asa na punta na? Muuyon ba ka nga sa ako ang tema nga musupak ba ka sa akong tema nga walay Kristiyanos gidid ang pagkaog karning baboy? Umuyon ka. Walay labot ang Kristiyanos nga gidid ang lahi man imong tema di sumala mas Biblia. Sige, iklaro ang pangutana, Mr. Moderator. Tinaw lang gamay Brad Jando may tungod sa tema. Ambi ang tema Brad para maklear. Kani akong tema diri nga walay labot ang Kristiyano sa giingnan sa pagdilig karning baboy. Musupa ka ni o muuyon ka? Supak wala. Supak ka. Kay musupak man ka uyon di ka nga dunay Kristiyanos giingnan ayaw ka og karning baboy. Dunay Kristiyanos nga giingnan ayaw pag Kaog karning baboy. klaro ang pangutana, Mr. Moderator. Yang pangutana muuyon ka ba nga walay Kristiyanos nga gidid-an sa pagkaog karning baboy? Walay Kristiyanos nga gidid-an sa pagkaon og karning baboy. Muuyon ka, musupak ka. Di ko kay klaro sa pangutana. Okay, balik ko na ko ako hinahinayan na. Muuyon ka ba nga walay labot ang Kristiyano sa giingnag ayaw ka og karning baboy? Okay, moyon ko. Nga walay labot. Okay, walay labot ang Kristiyanos. Wala kay pangutana Brad Jando? Walay labot ang Kristiyanos biya. That's all lang ta sa wala si pangutana Brad. Iyang ribatan na lang.